Lakaw na ang mama. Humana ko limpyo. Limpyo na tanan. Limpyo diha. Lakaw na ko. Malaga pa ipanudli eh. Lakaw ko eh. Bahal na. Urin diha. Hala. Lakaw. Sige. Mao akong trabaho sa daily activities ay guman sa panarbaho sa balay aw lakaw na pod padung sa tindahan kay among tindahan layo raman sa among balay. So mao pa mo ni ang akong trabaho kada adlaw, daily activities in early in morning. Ikuman sa anak pandigamo ngadto na pod lakaw na pod padung sa tindahan mangita og piso. Mao ni nga samtang naglakaw ko gabidyo-bidyo ko sa kilid-kilid aron makakita mo sa ako ang mga tanom. Kanindot naman sa tanom. Baka nag-init ron or nautuhan ko ron og adto sa tindahan basta okay na. Nabiyahe na pod ko pa doon sa tindahan. Bahalag hamos ang dagwa, enjoy lang gyapon sa daily life activities in early in morning. Kaya ako naman yung gisudlan ang pagka-content creator. Di mag-video-video ko sa everyday na kong daily activities at home and adto pa doon sa store. Video-video gyud. Bahalag hamos ang dagwa. Maski lisod og video nga nagbiyahe panikamutan yung bidni kay para na ako'y post daily life activities nako dinhi sa probensya. Mo ni probensya daghan kayo og mga kakahoy-kahoy sa kilid-kilid. Wala nagsunod taon mi sa cook nga truck. Hinahinay lang jud sa biyahe na hinay. Dool na lang mi, dool na lang. Dool na lang mi sa tindahan. Sunod tayo mi sa truck sa cook. Dool na lang. Dian. Naabot na ko sa store, naabot na gyud ko sa store sa among biyahe gikan sa balayngan ni padung sa tindahan. Okay kayo. Relax na ko dinhi dapita ug store, naabot na. Mandigam mo na ang mama. For watching everyone.